sa ahlul kitab. So naghatag og sumbingay ang propeta ug ang mga sahaba sa usa ka grupo nga mga Kristiyano. Usa ka grupo nga mga Kristiyano sa panahon sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga gitagaan ang kasulatan ato kining ihambing sa panahon karon. Kining isa ka pamilya nga gihatagan ang kasulatan Bani Tabligh. Bani Tabligh, pamilya Tabligh. Mga Kristiyano nga gitagaan, mga gitagaan ang kasulatan. Ang ilang tribo Tabligh. So sa gipamulong sa propeta at sa mga sahaba, la ta'kulu zabiha ahlul kitab Bani Tabligh. Ayaw ninyong pagkana ang inihaw o pangasawon ang kababaihan sa mga ahlul kitab nga mga angkan ni Tabligh. Paing naman sapagkat inoon la tamassaktum dinihim, wala silang lain nga gikutan sa ilang relihiyon illa bisyarabil kham, gawas lamang sa pag-inom sa alak. Pag-inom sa alak, pag-inom, pagkaon sa baboy. So ihambing na to ang kaugalian sa mga Kristiyano sa Pilipinas. Ilabi na ngayon sa mga slaughter. Wala kay maitudlo ng mga slaughter ng mga reliyoso. Wala kay maitudlo ng mga slaughter ng mga sabalista, mga protestante, mga alliance, mga taga-kingdom, POG. Ang tanan nga mga slaughter kadaghanan kalimitan mga under sa Katoliko. So walay lain nga ilang gibuhat gawas lamang sa pag-inom apan sila nagakupot sa relihiyon nga Katoliko. So lahi ang relihiyon nga Katoliko ug kang lahi ang relihiyon sa Nasrani. Atong hibawan, atong pagkatukyon, ang reliyon sa Nasrani sa panahon ni Propeta Isa o Jesucristo alayhi salatu wassalam, sila nagasimba sa Allah nga naasay ta sa langit. Wala nila gitande ang Allah subhanahu wa ta'ala kung nagatuo sila nga si Jesucristo o sa lamang kasugo. Mao ka na ang reliyon sa mga Nasrani, dili Kristiyano. Minutawlan ang pagka-Kristiyano ni atong pagguwa ni Saulo Pablo o sa tigwa ang Kristiyano. So mga kaisunan sa pagtulungan sa Islam, angay gayud na itong kining atong mahibawan kung unsa ang kalainan sa ahlul kitab o kalainan ni Kristiyano sa Pilipinas, sudako ang kalainan. Kay sa panahon sa mga ahlul kitab, sa mga Hudyo o mga Nazareno, nagyatagan o kasulatan sa Rasulullah, Torah o Injil, dili sila mukaon sa hayop basta dili basahon ang pangalan sa Allah subhanahu wa ta'ala nga Bismillah. So ikumpara nato ang mga Kristiyano sa Pilipinas. Mag-aihaw ba sila nga basahon ang Bismillah? Wala. O dili nila wala nila kini mailhi. So dili angay ka nato nga mukaon kita sa mga ready-made nga mga baligya sa mga Kristiyano kay kini gidili. Aduna pay mga ayat sa Quran nga matud pa sa Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'kulu mimman lam yazkurismullah. Ayaw gayo ninyo kana ang mga hayop nga wala ibasa ang pangalan sa Allah subhanahu wa ta'ala sa diha nga kinigiihaw. Gidili. Hugot nga pamalaot nga gidili sa mga Muslim. Pero kaninyo nga among mga brother nga mga bago pa lang sa Islam, so kamo na ang magtimbang-timbang.
pagdibang-timbang kahinyo kini gidawat ang Islam so hinahinayon na nato og sanay ang atong kawaling. Wala dakulu mimma lam yazkur ismallah.